sa mangit-ngit nato nga kinabuhi. Walay laing makapadan-ag niini si Jesus lamang. Walay laing makadan-ag sa mangit-ngit natong kinabuhi, only Jesus, no? Ang atong salmo nindot kaayo ug mao kini ang giingon, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kung si Kristo maong akong kahayag ug akong kaluwasan, nan kinsa may atong kahadlukan, kinsa may atong kalisangan. Kung si Kristo mao ang atong kahayag ug kaluwasan, di ba? Ang Ginoo mao ang atong kaluwasan, wala kini magpasabot mga igsoon nga all our problems will disappear. O di natamo agig mga problema makasakit sa kinabuhi, no. Pero kini nagpasabot nga sa maong mga kasakit mga igsoon, we do not walk alone. We do not walk alone. Jesus is with us, no? Mao na nga moingon ta sa atong kagalingon nganong mabalaka man ko, nganong mahadlok man ko, Jesus is with me.